May pagawas og listahan ang Civil Service Commission alang sa mga exempted sa Civil Service Examination. Gilangkuban kini sa honor graduates kung Latin honors sa ilang bachelor's degree base sa Presidential Decree 907. Automatic exempted ang bar ug board exam passers. Exempted usab ang sanggunian members nga na-elect human nahimong epektibo ang Local Government Code niadtong May 11, 1992 kini subay sa Republic Act 10156. Barangay officials subay sa Local Government Code. Barangay nutrition scholars subay sa PD 1569 nga ang usa ka barangay-based volunteer worker gihatagan og second grade civil service eligibility. Foreign school honor graduates kung mi-graduate ang usa ka Filipino nga honor sa iyang bachelor's degree sa usa ka lehitimo og prominenteng eskwelahan sa laing nasud. Skills eligibility kung dunay abilidad nga dili matakos sa written test kung sila usa ka plant electrician, automotive mechanic, heavy equipment operator, laboratory technicians, shrine curator, carpentero, draftsman, ug plumber, electronic data processing specialists, kung pasado sa proficiency test o training course sa National Computer Center sa mga computer courses sama sa System Analysis and Design, Computer Programming, Java, Microsoft Access ug Visual Basic. Veterans Preference Eligibility subay sa Executive Order 132 ug Executive Order 790 nga exempted ang mga Philippine Veterans Affairs Office Certified World War II veteran ug iyang asawa. Lakip na niini ang iyang mga anak na wala nakapasa o kulang og 10 points sa Career Service Professional, Career Service Sub-Professional, Fire Officer o Penology Officer Examination. Ug barangay health workers subay sa Republic Act 7883 kung paghatag og second grade eligibility sa mga BHW nga nakapanerbisyo sulod sa 5 ka tuig. Sumala ni CSC Commissioner Eileen Lizada, kanunay silang nagpagawas og listahan sa exempted sa CS examination pinaagi sa pagpost sa ilang Facebook page sanglit do nagihapoy pipila nga wala masayod niini. Meron mga issuance test, meron ding mga batas na napas, and may issuance din yung civil service, and may mga presidential decrees din by the executive department na nagbibigay ng eligibility but not professional lahat, no? Depende po sa expertise din niya. Ginapagawa sa Civil Service Commission ang mga listahan sa mga exempted sa CS exams kay dili tanan nakahibalo nga dunay exempted niini. From time to time, nilalabas po namin ito kasi yung iba either na yung iba hindi nila alam, but there are schools also already na alam nila, na colleges alam nila, no? So they are also processing aming respective regional offices. This is also a reminder kasi baka yung iba na nasa private sector na gustong pumasok sa gobyerno, they are qualified and that they can enter. Mamahimong mo bisita sa pinakaduol nga CSC office sa matag lugar aron mahatagan og dugang impormasyon hilabi na sa mga mukuha og civil service eligibility. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.